Ang atong general or main theme karon sa atong kapistahan mao ang Santiago Apostol, giya sa pagpaminaw alang sa kahiusahan sa simbahan. Ang atong patron, giya sa pagpaminaw alang sa kahiusahan sa simbahan. Nya karong adlaw naatay gitawag og sub theme. Sa may atong sub nga tema karon, unsa man? Ang aw paminaw aron makabot ang kalinaw. Ana, no? Paminaw aron makabot ang kalinaw. Lingi ay mong tupad. Ing na malinawon ra ka. Malinawon? Kana naminaw na. Ang pangutana lang, kinsa may atong paminawon? Kung arita ni Santiago, mo'y atong model og ni Mama Mary, wa gitay laing paminawon, ang Ginoo ra gyud. Ayaw paminaw anang imong tupad. Hapil na ng kuyog ni mos balay, ayaw paminaw ana. Kuyaw kay na. Sige kag paminaw, labi na nang naa sa social media, kanang naa ang mga businessmen, kanang mga celebrities, kanang mga politicians, mabuang ka. Oh. Nya maguba sa nang imong kinabuhi. Tanawa, sige kag paminaw ana mga celebrities, na mga businessmen, ang unang gubo na na, color sa imong buhok. Sunod, color sa imong kilay. Hastang imong ngabil, hastang imong naong, apil ng imong internal nga mga organs, ipalaygit ka ana, paimnon ka ana pills, mag-abortion pa, mag-ayudi, mag daghan kay silang ipangsulti, mag sana ganan genital transplant, ana, no? Hastagod babae ka, himuon kang laki, laki ka, himuon kang babae, batan-on karon, tudluan unsaon paghikog na, na social media. Nya awayon ka sama anang mga politician, tudluan ka nga kani ipa-impeach nato, kaning niya ato ning daygon, kani kay daghag kwarta ato ning kuyugan, kaning usa way kwarta daog-daogon tani kay sikat ni siya, ana, no? Mao nay diha. Pero sa kagubot sa kalibutan, paminaw sa Ginoo. Mo na ang Ginoo ningon sa atong ebanghelyo, umari kamo kanako, umari kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan o gibug-atan. Nilingay mong tupad, ingna, kaya pa? Bugat, bugat o gaan ra? Kamong mga asawa sa inyong paminaw, kaya gaan ra ang inyong bana? Na, wa naman ko kaalsa pa din. Gaan ra? Ang iyang batasan, gaan ra handolon? Ang iyarong mga binuhatan? Iyang mga sinultihan? O, kamo sa mga bana, sa may tanaw niyo sa iyong asawa, gaan? Makalipay ra? Kamo mga ginikanan, kumusta man inyong paminaw sa inyong mga anak? Gaan? Gaan ra? O na-pressured na mo? Ang mga anak sad, pangutan-on sa nato. Kamo mga anak, kumusta man inyong mga ginikanan? Gaan? Bugat ra? Ana. Mga empleyado, ana. Kita rong mga Filipinos, kumusta man ang atong pagdawat sa atong mga atong presidente, hangtod nga rin na gyud sa kinaubsan nga ranggo sa mga politicians, gaan ra sila handolon karon? Bugat, no? Kanang malita, gaan na o bugat? Bugat kayo. Bugat kay handolon ang malita, no? Kay trillions ang nawa tungod anang malita. Malita Gang. Naaro na sila yung mga Malita Gang. Yeah. Katawanan kaayo kay ang mga gipang-accuse nga maoy nag naapil sa Malita Gang, mao karoy na naglingkod, mao pay kusog kay mokiha, mao pa kunuhay mangita sa hustisya sa atong nasod. Ah, si awa yun. O nang di na lang kita maminaw nila kay makapasubo man usahay. Kapasubo ba? Mo presentar og witness nya, mo gastog 25 million hangtod 70 million kanang kada adlaw sa ilang impeachment. Sa 25 million pa lang nilang gasto kada hearing, anang ilang impeachment hearing, moabot nag mga 2.3 billion ang magasto sa 92 days kuno na, 92 days nga hearing. Unya ang gipangita ang 125 million nga dili kayo questionable nga spending sa kanini ang confidential fund sa vice presidente. 225 million ang gipangita nya, mo gasto ta og sa diha pala sa Senate, mo gasto na og 22.3 billion more or less. Nya ang katong ilang hearing sa didto sa kuan sa didto sa Congress, pila sa kay nagasto ato? Di po pareha ra sad ana, di wa na mga 5 billion na. Unya katong last year nga ilang impeachment, maura man eh, repeat performance man eh, pila sa kay gasto ato? Ibutang ta lang sa mga 5 billion, di 10 billion na ang ilang gasto aning impeachment sa vice presidente. Unya kay doon naman kuno to'y mga reward reward ang nipirma kuno ato, naa man kuno to'y gihatag nga undeclared. So tingali naa sad to's mga 10 billion, 20 billion ngadto sa 30 billion na more or less ang nagasto aning impeachment sa vice presidente para matagaag hustisya ang 125 million nga iyang gigasto. Mayo ka na. Nganong naingon ana man na ron ang atong mga leaders? Kay wa maminaw sa Ginoo. Ug unsa may nahitabo? Sila nabugatan. Nabugatan na sila, mga Marcos Group, mga Duterte's Group. Bugat sila karon, maglisod sila katog for sure. Wa sila'y kalinaw. Gubot ang ilang hunahuna. Nya kita sad nga na appeal kay tungod niya man ta magpuyo aning Pilipinas nga bati na kay ta og image, bati na kay tag ekonomiya, bati na kay tag mga karsada, bati na kay tag mga pamaliton, bati na kay atong relasyon na apektuhan sad ta, bugat sad. Mao ni resulta basta di ta maminaw sa Ginoo. Ang mahal nga Birhen Maria nga karon atong gi-celebrate ang iyang titulo nga Birhen sa Carmel, ang atong mga apostoles, si Santiago especially, naminaw sa Ginoo, niagi sila sa bugat kaayong mga kahimtang sa ilang kinabuhi, labi na gyud si Mama Mary, pero malinawon kay siya. Kay naminaw mas Ginoo. Unsa may timaan sa taong malinawon? Unsay mga timaan ba sa taong dunay kalinaw? Ana, dili magtingog, no? Ang di oy, kanang di magtingog, di man na malinawon all the time. Kana bang mingaw og naong? Ana, di na malinawon kanang balay nga mingaw, di na malinawon. Naa say balay nga saba kayo pero malinawon. Ah, ang unsa may mga timaan nga ang tao malinawon, una gyud kanang mawa ang imong kabalaka. Wa kay mga kabalaka og kahadlok. Nge, lingiyay mong tupad ingna wa ka mabalaka sa imong edad. Ana, wa ka mabalaka sa imong naong. Wa ka mabalaka sa imong maintenance. Ana, no? Og wa kay ka na mabalaka, congratulations, malinawon ka. Ikaduha, ang taong malinawon, lig-on og baruganan, dili mag-usab-usab. Ana, stable ang iyang desisyon. Mo na si Santiago, pag desisyon niya nga musangyaw, naputol ang iyang liog, pero wa gyud mausab ang iyang baruganan. Si Mama Mary, pag ingon niya nga matuman dinhi kanako ang imong pagbuot, hangtod pagbarog niya dito sa tiilan sa cross, wa gyud mausab ang iyang baruganan. Naroy ato mga tao, labi na ato mga politicians, mag-usab-usab ang baruganan. Karon Duterte group siya, sunod Marcos group na sad, sunod Pinklawans group na sad. Usab-usab. Be, lingian na sad imong tupad. Ingna, kapila na na nimo giusab imong naong? Ina, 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 kapila na na nimo giusab? Ay, nasa riuban, gausab-usab ang partners kinabuhi. Ay, usab-usab partner. Labi na nato mga celebrities, mga gwapa kay mga gwapo. Oy, hasta katulo, kaupat mag-usab-usab og partners kinabuhi. Congratulations, ingna imong tupad, ingna, wa jud nimo ilisi, ingna. Nya moingon gani siya, "Oh, wa gyud oy." Ingna, congratulations. Ana, kana bitang mag-blessing ko diri ngan, "Father, wedding anniversary, ikapila?" "Ika-50." "Uy, congratulations. Pwede na mo mga matay." Oh, kay pinangga kay nas Ginoo kana bang di mag-usab-usab ba? Kay kani man wa kay kalinaw, mag-usab-usab yun mo na ang divorce karon gi-implement na gyud hapit tibok nasod sa kalibutan. Ang Pilipinas na lang kuno mo'y why divorce. Pero ang ato sang divorce bill, approve na sa Congress, naa na sa Senate ang atong divorce bill, gahuwat na lang na kanus ana buhion og i-promulgate sa Senate. Nganong naa man ang divorce? Kay way kalinaw. Ngano man? Kay wa maminaw sa Ginoo. Ikatulo, nga timaan nga ikaw na ay kalinaw, kay kusog ay maminaw, mahimo sad kang manggihatagon. Nganong manggihatagon man ka? Kay wa man kay kabalaka. Ah, pero nga kay kwarta, nya ko, hala, para sa akong maintenance, hala, para sa akong balay, hala, para sa akong estudyante, hala, hala, hala. Ana, ana ka, mabalaka man ka, di ka manghatag, oy. Di ka manghatag. Musik yung, wa, wa, wa. Naa kay 100,000. Nya ko, hala, maghimo ra ba ko ato among balay? Hala, 200,000, 500,000 na ba'y magasto ato? Ingka naa kay kwarta diha, wa, wa. Pero na ko kay 100,000, nge, lingi ako na imong tupad, ina, na kay 200 pesos. Ina, ina, na kay 200. Ah, og na na 200, unsa may sunod? Mo palit nag raffle ticket ay. Karon na ra bala ni kutob nga July 25, pila na lang kaadlaw, 60 naman taon, 9 days na lang. Oh. Sige gyud palit og raffle ticket kay daghan pa kay tag palitono na ang ato gong halin. Hinay kayo. Gamay kitag halin gahapon oy, 149 ra ka ticket, so luya. Nya 42,413 pang atong halin, yang atong target 250,000. Wa pa kita ka 50,000. Ngano man? Kay daghan sa atong mga listeners karon og sa parishioners dili tinuod nga malinawon. Kay kani manggong kabalaka nato sa kinabuhi, mga igsoon, sa ato yung usual nga approach unsaon pag tubag ang imong kahadlok og kabalaka, kasagaran ba gyud kwarta. Nagtuo gyud ta nga ang kwarta makahatag og kalinaw. Kinsa dinhi moingon ang kwarta makahatag og kalinaw? Taas ang kamot. Kinsay moingon, wa gini isa ha. Kinsay moingon nga ang kakabos maghatag og kalinaw? Taas ang kamot. Naay mga napo kabok. Kamong uban, unsa man na inyong desisyon? Oh, mao na. Sakto tong inyong tubag unta nga ang kwarta di gina makahatag og kalinaw. Kagubot ang ihatag sa kwarta mo na ingos Kristo, "Paminaw mo nako ay mo paminaw sa kwarta." Kay kung ang kwarta atong paminawon, magsige lang ginagingon, "Padaghan ako, padaghan ako, patubo ako, patubo ako." Muna bisag imong igsuon manghuam nimo kwarta, imo nang butangang interes. Nya sa imong pagbutang og interes, di na nahapit kabayad, imong awayon. No? Imo pag yung ikiha, imo pag yung i-pressure, sigihan nimo post sa social media. Tungod kay nag 5-6 ka, nya di na siya kabayad. Ang principal, iyan ang nabayran. Ni utang lang siya 10 mil, nabayran ng 10 mil, pero karon na pa siya utang nga 40 mil sa interest na nga 5-6. Nya imo pag yung i-post sa social media ang iyangan, pakauwawa ni mog maayo, imo pag yung pangtiksan ang mga tao nga naas iyang cellphone. Kato mga suod-suod niya. Ako kapila na ko gitiksan nga ikaw apil kag kuan ani ana pirma. Luoy kayo, mawa ang kalinaw. Ayaw paminaw sa kwarta. Unsa man ang kwarta, ihatag sa Ginoo. Nya unsa ang paghatag sa Ginoo? Ipalit og raffle ticket or i-donate. O naman sa ni-donate na to gahapon gani na ni-donate og 50,000. Nya wa lang siya mo ingon ay lang nagtikiti pa der para lang na sa inyong pista. Ah, nindota. So kamo mga taga Compostela dinhi og sa abroad, suway kuno mo donate karon ay nala nang tikit-tikit. Di ba? Nya wa mo ika-donate, ibaligya ang inyong mga butang, mga motor, mga kana mga refrigerator, TV. Wa man ay gamit na karon kana mga TV, refrigerator. Unsa man say gamit ana inyong refrigerator nga pulos ra man na tubig ang gisuod ninyo diha. Ana. Ato naman kaayo kana mga karne ug uban pa, isda, kasagaran ana tubig ra man. Pagbutang lang mo dag galon. Nya gusto mo bugnaw tubig, palit mo ice sa silingan, humol ninyo sa pitcher, inom bugnaw man. Wa pay gasto. Gamay ra. No. Oh, ibaligya niya ang halin, ipalit tayo og raffle ticket. Or i-donate. Congratulations sa nihimo ana. So mga igsuon, sa atong unang pagbasa nag-ingon diri ang dalan sa matarong hapsay. Pero sa dihang wa na sila maminaw sa Ginoo, mura kuno sila babae nga naglit-ad-lit-ad sa kasakit kay manganak na pag-utong hangin ray ni gawas. Ngano man, ang ilang kasakit way maayong bunga. Kay og naatas Ginoo, naa man gid ang kasakit, pero ang bunga ana kalipay. Pero magsunod ta sa dili Ginoo, sakitan gyapon ta. Ang nakaapan lang ang bunga niya way kapuslanan. Muna karon ang atong mga politicians nasakitan. Pero kung naay at atong mga politicians nga naminaw sa Ginoo, ang bunga anang ila karong pag-antos kalipay. Kinsa kay naminaw sa Ginoo sa atong mga politicians, mga Duterte's group or Marcos group? Ambot lang, secret. Mailhan lagi na nimo kay tuwa sila atong mga elementong akong gihisgutan. Way kabalaka nya unsa to? Sunod. Unsa to'y sunod? Way kabalaka, way kahadlok, way way di mag-usab-usab sa baruganan ug sa desisyon nya ikatulo manggihatagon. Oh, tanawa lang. Naaba na sa Marcos Group, naaba na sa Duterte's Group, Pinklawas Group. Nya, congratulations. Kay bisag mag-antos ka, naa kay bunga nga nindot. Ang imong trust rating, taas, positive. Pero nag-antos ka, nya, yawan-on ang imong pag-antos, hangin ra, muna negative ka og trust rating. Ana, no? Kay wa man kay nahatag sa katilingban nga maayo. Kumusta ka ang imong rating karon dinis parokya? Positive, negative? Sige, suway ko no og survey diha ron igawas nimo kaning ni arong nanimba. Suway survey ba? Ing naunsay tan-aw nimo pananglitan ron. Ako inyo kong i-rate. Unsay tan-aw nimo ni Padre Siano, kasaligan o dili? Nya, nya ay mong tubag dito ba? Ika na bang kuan ba? Nya ilan ang chikan ang kasaligan? Ana nya ana na pag-compute og pila ka buok ang niingon kasaligan, nya nasa ingon dili kasaligan, i-total na nimo. Nya pananglita ron, niabot og 50 ang niingon kasaligan. Unya ang dili kasaligan 40. So ang trust rating, net trust rating 10, positive 10. Ana, Kung pananglitan ron ang niingon nga kasaligan napo, unya ang niingon dili kasaligan 50, mao na nay tawgon og negative 40 ang trust rating. Mao na ila karon. Oh, si VP Sara kuno, ang iyang trust rating latest, mga 26 man tingin ito, positive 26. Unya ang kang Bongbong Marcos, negative 27. So labaw dako-dako sa og numero si Bongbong Marcos, negative lang. So inana ba? Suway kuno ko ninyo og survey sa akong pagdaa diri sa simbahan nya i-takes lang nako, "Pader, mao ni imong trust rating." Ang nagsurvey ani ang mga lectors. Tanawa, di ba? Abot nga risluyok. Sige na kog yaw-yaw sa mga lectors. Or ang mga sakristan ba mo'y mag-survey? "Pader, mao ni imong trust rating according to our survey." Or ang mga taga-chapel leaders ba? No? Taga-chapel. Adtoon nyo nga bukid, tanang chapel, ang Chapel Federation. I-survey ninyo. Malipay ko ana. Nga naman, magiyahan ko, makapaminaw ko, unsay angay na kong i-adjust. Nindot na eh. Diya sa inyong balay o sa inyong mga silingan, pag survey-survey ko no mo, pag sugo mong tao, mayon, kanang silingan nyo diha, unsa man na, kasaligan, dili. Ana, no? Aron makita ninyo unsa inyong impact sa inyong silingan. Mga igsuon, kung maminaw tas Ginoo ang mahitabo, kita sad mahimong liwat sa Ginoo. Sama sa mahal nga Birhen, sama ni Santiago Apostol, nahimo gid silang presensya sa Ginoo dinhi sa kalibutan.